Mao ni si Carla, usa ka first-time voter. Unsa iyang kinahanglang buhaton para andam siya sa 2010 elections. Para makaandam sa eleksyon, iyang gitun-an ang mga plataporma sa mga kandidato nga mudagan. Pag human niya og tuon sa mga plataporma, iyang gisulat ang mga ngalan sa kandidato nga iyang butaran sa gamay ug limpyo nga papel sa alphabetical nga pagkaplastar. Pero iyang dapat siguraduhon nga sakto ang numero sa mga candidates taga-posisyon. Dapat pud niya hinumdumon ang numero sa party list group nga iyang gusto butaran. Karon na ang adlaw sa eleksyon. Excited na si Carla sa pagbutar. Pero, unsa iyang dalon? Una, dapat na'y balido na identification card na mas maayo kung naay litrato, address, ug signature niya. Kaduha, dapat dalon niya iyang registration stub ug lista sa mga kandidato nga iyang giprepara sa wala pa niabot ang eleksyon. Human, dapat limpyo iyang mga kamot. Karon nga na sa iya ang iyang kinahanglanon, andam na si Carla sa pagbutar. Unsaon man niya pagbutar? Una, pangitaon ni Carla ang iyang ngalan ug sequence number sa PCVL nga gibutang sa nagkalaing-laing presinto. Inigkahuman niya og pangita sa iyang pangalan at tuon niya ang BEI or teacher. Dayon iyang ignan sa iyang pangalan ug sequence number nga nakalista sa PCVL. Importante nga maminaw siya sa instruction sa BEI para sa pagbutar. Ihatag sa BEI ang balota, ang secrecy folder, ug ang marker ni Carla. Iyaning dawaton ug muadto siya sa lugar kung asa siya magbutar. Hinahinayon niya og shade ang mga oval sa mga kandidato gamit ang marker nga gihatag sa BEI. Dapat mapuno og shade ang oval sa candidate nga iyang butaran. Ug dapat sakto pud nga oval sa kandidato ang iyang i-shade. Katulo, dili dapat magbuhat og hesitation marks. Ang hesitation marks mao ang marka nga gibutang nimo sa piliunon sa balota kung dili pa kasigurado sa pagbutar sa ila. Maghinay pud siya nga dili makumot, magisi, mapilo o mabasa ang iyang balota. Maglikay pud siya sa pag-overvote. Ang pag-overvote mahitabo kung manobra ka og butar sa imong mga kandidato. Pag kumaniya og butar, iyang ibutang ang balota pataas sa sulod sa secrecy folder. Siguraduon niya nga walay kaubang laing papel sulod sa folder. Iya sang siguraduon nga nakagawas ang 2 o 3 ka pulgada sa taas sa iyang balota. Muadto dayon si Carla sa PCOS machine para ibutang ang iyang balota. Sa taro nga paggunit sa iyang secrecy folder, iyang isulod ang nakagawas na parte sa balota sa PCOS machine. Ug magulat siya sa iyang balota na mahulog sa ballot box. Inighuman niya og butar, iyang iuli ang secrecy folder ug ang marker sa BEI. Para mahibaw-an kung nakabutar na siya, butangan dayon og indelible ink ang iyang tuo na tudlo. Iya ding ibutang ang iyang fingerprint sa EDCVL ug mugawas dayon siya sa presinto sa hapsay na pamaagi.